Exodo 10. Ang Ginoo miingon kang Moises, adtoa ang hari sa Ehipto. Gipagahi ko ang kasing-kasing niya o ang iyang mga opisyal aron akong ikapakita kanila kining akong mga milagro. Aron kasultihan ninyo ang inyong mga anak ug mga apo kung giunsa ko paghimong kataw-anan ang mga Ehiptohanon ug unsang mga milagro ang akong gibuhat kanila. Kamong tanan masayod unya nga ako mao ang Ginoo. Busa si Moises ug si Aaron miadto sa hari ug miingon kaniya, mao kini ang gisulti sa Ginoo, ang Dios sa mga Hebreo. Hangtod kanus-a ka magdumili sa pagtahod kanako. Palakta ang akong mga katawhan aron mag-alagad sila kanako. Kung magpadayon ka pagdumili sa pagpalakat sa akong katawhan, ugma ipadala ko sa imong nasod ang mga dulon. Tungod sa kabaga nila, mutabon sila sa yuta o dili na kini makita. Kanon nila ang tanan nga wala madaot, sa ulan nga yelo, lakip ang tanan ninyong kakahuyan. Mapuno nila ang imong mga palasyo ug ang mga balay sa imong mga opisyal ug ang mga balay sa tanan mong katawhan. Wala pa'y ingon niini ka makalilisang nga nakita sa inyong mga katigulangan. Sukad sila mahian-i ni ining yutaa. Unya, mibiya si Moises sa hari. Ang mga opisyal sa hari miingon kaniya, hangtod kanus-a magsamok kining tawhana kanato. Palakta na ang mga Israelita aron mag-alagad sila sa Ginoo nga ilang Dios. Wala mo ba makita nga nalaglag na ang Ehipto? Busa gidala pagbalik ni Moises o si Aaron ngadto sa hari o siya miingon kanila, makalakaw na kamo aron pagsimba sa Ginoo nga ing Dios. Apan kinsa may manglakaw? Si Moises mitubag, kaming tanan maoy manglakaw, lakip ang among kabataan ug mga tigulang, mga karnero ug mga kanding ug mga baka, kay maghimo kami kasaulugan alang sa Ginoo. Ang hari miingon kanila, hinahot nga si Yahweh mag-uban kaninyo, apan dili ko gayud ipadala kaninyo ang mga babayi ug mga kabataan. Klaro kaayo nga naglaraw kamog dautan, dili ka na mahimo. Ang mga lalaki lay makalakaw, aron pag-alagad sa Ginoo kung mauman ka na ang inyong gusto. O gipapahawa sila sa atubangan sa hari. Ang Ginoo miingon kang Moises, iisa ang imong kamot, aron mudagsang ang mga dulon, ug kanon nila ang tanan, nga wala madaot sa yelo sa tibok Ehipto. Busa giihisa ni Moises ay ang sungkod, ug gipahuros sa Ginoo ang hangin sa silangan sa yuta sa Ehipto, nianang adlaw ug nianang gabhiuna. Pagkabuntag, kidala sa hangin ang mga dulon. Mihugpa sila sa tibuok nasod. Mao kadtoy labing dakong panon sa mga dulon nga ilang nakita sukad masukad ug wala nay sama niadto. Mitabon sila sa tibok Ehipto hangtod nga naitom ang yuta. Gikaon sa mga dulon ang tanang mga tanong ug mga bunga sa kahoy nga wala madaot sa yelo. Wala gayoy nahibilin sa mga lunhaw nga dahon sa tibuok Ehipto. Unya, gipatawag pagdali sa hari si Moises ug si Aaron ug giingnan sila. Nakasala ako sa Ginoo nga inyong Dios ug kaninyo usab. Busa pasaylua intaon ako ni ining higayuna ug pag-ampo kamo sa Ginoo nga inyong Dios, nga kahaon niya kanako kining makalilisa nga silot. Unya si Moises mibiya sa hari ug nag-ampo siya sa Ginoo.
o giilisan sa Ginoo ang hangin sa silangan ug kusog nga hangin gikan sa kasadpan ug gipadpad ang mga dulon ngadto sa dagat nga pula. Wala gayoy nahibilin bisag usa ka dulon sa tibuok Ehipto, apan gipagahi gihapon sa Ginoo ang kasing-kasing sa hari ug wala niya palakta ang mga Israelita. Ang Ginoo miingon kang Moises, iisa ang imong kamot ngadto sa langit aron maputos sa kangit-ngit ang tibuok Ehipto. Ug sa kangit-ngit nga daw mahikap tungod sa kabaga niini. Busa, giisa ni Moises ang iyang kamot ug naputos sa bagang kangit-ngit ang tibuok Ehipto sulod sa 3 ka adlaw. Wala magkinit-anay ang mga Ehiptohanon ug walay migula sa ilang mga balay sulod sa 3 ka adlaw. Apan hayag didto sa dapit nga gipuy-an sa mga Israelita. Gipatawag sa hari si Moises ug giingnan niya, makalakaw na kamo aron pag-alagad sa Ginoo. Makauban kaninyo ang mga babae ug mga bata. Ang inyo lamang mga karnero, mga kanding o mga baka mo ay ibilin dinhi. Si Moises mitubag, kun mao kana, kamoy maghatag kanamo sa mga mananap nga among ihalad sa Ginoo nga among Dios. Kinahanglan dad-una mo ang tanan namong mga hayop, kay magpili kami sa among ihalad sa pagsimba namo sa Ginoo nga among Dios. Sa pagkakaron wala kami masayod unsay among ihalad, masayod ra kami inikabot namo didto. Gipagahay gyapon sa Ginoo ang kasing-kasing sa hari ug wala niya sila palakta. Giingnan niya si Moises, pahawa dinhi sa akong atubangan ug ayaw na gayud pakita kanako pag-usab, kay kun makita ko ikaw pag-usab ipapatay ko ikaw. Si Moises mitubag, matuman ang imong pagbuot, dili na gayud ako makikita kanimo pag-usab.